man imong kalaha ay nga ito pa man imong naong aning kalaha ah. Ay gigamit naman guna namo gikan. Rikame! Dapat tayong agon di ana. Naunsa may atong buhaton ani ron nga makalungag ta. Ay. Maayo ani ako dali kuanon ang tawa. Ang nakapalit ko bugas. Dire magawas ko. Ako! Ginagawa mo. Hoy mga silingan! Palitan niyo akong kalaha. May nakapalit ko bugas. Ayo. Ano may ata? Uy, silingan labi taw ta kanang kuan ba wala lagi koy bugas ri ako na ning ibaligya. Wala kay bugas imo na ibaligya imong kawa? Oo, wa man gyud koy agon ron ya akong mga anak wa may kaon gud udi. Gutom na ba in taon ako mga anak. Kita pud nimo. Ay pila may baligya nimo na Lucia? Sa gatos lang. Wala ka ginuo ko kaluoy pud ni Lucia. May lang makapalit na lang pag tayo siya kuan okay. Kuan na lang. Napildi lagi daw sila walay bakin. Uya pa ni Lucia. Oy unya. Pila may baligya gyud nimo ani sa Lucia? gatos lagi man lang nakapalit 2 kilong bugas. Ay pud nimo. Unsa man imong kalaha ay nga ito pa man imong naong aning kalaha ah. Ay gigamit naman guna namo gikan god mo nang ako na lang kung balag itong pa sa kong naong malibre lang makakaon lang akong mga anak. Mo nang akong gibaligya. Brato. Uya pud ni Masya. Uy unya. Magisod mo ko ani gamit o nga ginamit naman ni nimo. Sa maning kalahaan nimo Lucia nga ginamit naman ni nimo god. Oy, unsa mo diha? Unsa mo nang pangaan diha? Unsa mo diha? Di ko ba? Tama na ka tay. Nagkuhan lang ko, baligya na ko akong kalaha ba, kay palit na kong bugas. Nakadawat pa lang kong baking, di niya na ko ibaligya unta. Anak. Unya unsa o man liro nga puti pa man ning kalaha kay siyang naong. Magibitawang baligya na kong brato, kay haron dali na mahalin. Ayaw nang palita. Kay kana kung mangutang ko sa tindahan na dili na magpautang. Kung na lang ng bawion, be, kay daghan mong istorya, mo palit, o dili, ambi na lang na, be. Sige, dali na na Lucia na imong kalaha oy. Dili po may mga anak, ay di man gyud po may mapalit anak. Yan na naglain Lucia. Baligya na lang ni nakuglain. Bigyan na lang na dito. May na lang. Baka mahalin din ni dito sa pikas. Silingan na mo, di makapalit akong bugas, watay atag batikulo ninyo, di makantigo malawig sao. Ay, Lucia taon. Uy. Nga, oy, medyo ipit ko nila. Kanina na ko taon, suroy-suroy o pag taon halin akong kalaka. Kung taon ka taon ako pagpalit aning bugas. Oy nga, di magod sila mo palit. Sakay angay na kong buhaton, no? Nga, oy. Nga, ani, eh. Medyo ipit yung ko ba? Sige lang kong suroy-suroy aning kalaka. Wa dyan nahalin. Nang, pahuway sa ko eh. Usa ka dati. Kayo. Naalagi ko dong, na maligya alagi aning kalaha. Saon man sad ni ay nga may mo palit kay ingo man sila itong pa daw akong naong sa kong kalaha. Na, murag tinuod man pud siguro kay tan-aw na ko itong gyud. Uy dong, bisag ani dong itong pa akong naong sa kong kalaha dong pero puti ni kasing-kasing sikasa pula-pula. Si pula. Pula ba nga itom ginaim naong kanang kontra ng kalaha oh. Sabay itong mga naman sige man yung kagyagpuan ako nga itong akong naong sa kong kalaha. Ay sige yaga na ko ha, sige lang kagpanguan akong pisik ang luwa.